mga idol, welcome back to my YouTube channel. And late yun ta naka vlog ug balik mga idol. Kay kuan, medyo busy ko sa December kay trabaho mangud ko. So karon mga idol, belated Happy New Year and pretty tit na sad mga idol. And by the way mga idol, nalang ko i-share ninyo na ako napalit nga Air Force One nga violet dayon. Ang gipa-customize ni Boss Marco Antonio Santoson. Shout out sa imo dia boss. Karon mga idol, maadto ta karon sa Cyrus RTW shop kay new arrival sila mga sapatos mga idol. Nakita na ko gahapon. New arrival sila pag-agi na ko padong duty. Kaya karon i-check nato kung nabi mga sulit sa katong mga selector og sapatos diha, katong ilang komprahon niya ibaligya. Base na may makita under areala niya ninyo. And naaraman sa nakabutang sa description ang address. So nanako karon diri mga idol sa kuan dapit diri sa Cyrus RTW shop. So sa una ra gyapon ni mga idol kay nahutdan ako og source bitaw sa ukay-ukay kay wala po kadto og Mandawi kay ana sila dagan kuno dito sa Mandawi. So dar. New arrival sila mga idol. So gahapon new arrival garments. Welcome. New arrival garments, shoes, bags, slippers. So tanaw na to diri mga idol. So mingaw-mingaw pa sila ron mga idol, kina naka new arrival man sila. So mo nilang mga new arrival karon mga idol. So napay Kyrie unsa ni nga Kyrie? Kyrie 5, Kyrie 4. Na sila Warachi. Di ba? So karon mga idol naka new arrival sila mga idol. And ang ilang presyo mga idol kay naa sa wall, nakabutang na diri sa wall mga idol. Exact diri. Diri. Muna siyang price mga idol. Iligtanaw nimo sa lapa-lapa mga idol na kung nakay makitaan nga example magkuha ko sapatos. Running kuan mga idol. Nike Air Warachi. So kasagaran nato mangukay mananaw gyud ta sa lapa-lapa di ba? Price. So nakabutang ni 1,580. So code ni siya mga idol. Balik ko na ko code ni siya, dili ni siya presyo. Kaya naman 1264. 1264 dili siya 1580. So ipakita na ko nyo ang B-roll sa ilahang mga sapatos. Napod sila yung mga almost new diri mga idol nga mga sapatos. Running Air Max. Almost new siya mga idol. Canvas as new siya. So tanaw na to ang size. Size 7, 25 cm siya mga idol. Air Max. I don't know the year, 2016 or 2017 nga Air Max. So ang yang code mga idol kay kuan 1880. So yang price kay 1,504. So 1,504 siya mga idol. Dagan sila Nike Air Warachi karon mga idol nga mga arrival. So nakita nga Nike Air Warachi kani siya 1280. So mga 1212 ni siya mga idol. 12 kani siya 12. Napod sila yung mga Adidas, adil ni siya Adidas. Like siya. Warachi mga idol, another Warachi. So 12 gyapon siya. Mga almost 12 siya. Napod sila yung mga Nike Freerun, Roshe, sila ay Super Stan Smith, Superstar. Sila Air Max 1280 SP. So tanaw na to ang price ng mga idol mo niyang code 1280 SP. So 1024 siya mga idol. 1024 kan nga Air Max. Sila Warachi, another Warachi mga idol. Daghan sila Nike Air Warachi diri mga idol pero medyo pricey lang siya.
So katong mga budget, pwede kayong limpyo gud siya kuwang. Labhanan ra siya. So mangita tag mga barato-barato mga idol nga suod sa bulsa nga atong features. So 1580 SP, so kini siya mga idol mga nasa 12. Idol Air Max Tavas, so 1880, so mga 15 siya mga idol. New Balance, yung code kay 180. Ito na ito yung code. Siya nga New Balance 864, so 864 siya mga idol. 864. Ang pinakamahal nila nga sapatos diri mga idol kay 1,504. So muna ilang pinakamahal karon mga idol, and pinaka lowest nga price is 180. So timing yun siya mga idol. So basta new arrival expected, expected yun na siya nga mahal basta new arrival, pero magkadugay mga idol, mag less ra po di siya, mga abot sila mga 30%, 40% natud mag 60% off ni sila mga idol. So mangita ta karon mga idol og mga solid nga barato-barato para og namoy ganahan arealan nyo, ipakita na ko nyo ang price og ang sizes. So nasa lay nako nakita nga Air Max, so Air Max 1 I think, Air Max 1 siya mga idol. So ang iyang code idol is 580, so ang iyang price kay 464. So 400 lang siya mga idol. Barato na kay siya, size 10. Size 10 siya, so not bad. Mga big size. So medyo ko lang yung suede. Fade na yung suede, pero pwede rin siya mariday kung namoy kaila nga mo riday. And labar gyud kuwang niya mga idol. Medyo hugaw siya. I-sole sauce lang ninyo. Air Max 1 464 size. So original siya mga idol. Size tag pa lang daan, ilhan na nimo siya nga original. Sa size tag pa lang daan. Mangita pa ta diri barato. So nako na ultra bound, alpha bound, so ako sa ibalik. Available na sa masuking butika o supermarket doon ninyo. Average PAO limit. Dahil walang Balik na. Diri. Balik na to. Ding. Nako nakita an alpha bounds diri mga idol. requested hits Dara. with me, DJ Mancho Vivo. Alpha bounds 1 to 80, so kaniyang price 1024. Alpha bounds, size 6 for women's pambabay. Ganon para malinaw. So mao na to tanan mga idol ang ilang mga sapatos. So gamay lang sa akong mapakita karon mga idol kay nagdali mangud ko kay padung ko duty.
So visit lang mo diri mga idol. So ang pinakamahal nga price diri kay 1,500, ang pinakabarato kay is 100 plus. So timing ra gud siya mga idol, daghan pud sila mga nindot. So basta new arrival expect gyud ta nga mahal, pero soon mag-sale gyapon ni sila. So gana mo visit lang mo mga idol kay nagdali ko. And daghan sila mga solid mga idol. Karani mga Nike Air Warachi. Kani tong mga hilig og Warachi. So 100% legit siya mga idol. So ang iyang price ani kay 1.5 lang siya. 1.5. So mag-sale ra gihapon ni. And update niya tamo sa akong Air Force 1 nga napalit niya, akong gipa customize into Chicago ni Boss Marco Antonio Santuson. Shout out kay mujutin ako kay pabasin malita. So ibutan ako sa link below ang ang address ani. Nakaari na pod ko before, naka-vlog na ko dre many times. So kung mga solid subscriber na ko diha bisag wala na ko i-upload still nag-support gyapon sa akong channel. Daghang salamat sa inyo and God bless. Bye-bye kay mujutin ako and bukaon pa ko. Visit lang niya mo diri. Thank you sa support, and sa mga bag-o pa lang nagtan-aw sa akong channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong video para solid ka idol natika. Bye-bye. God bless. Mwah.